Mateo Kapitulo 2. Ug sa natawo si Hesus sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari. Ania karon, miabot sa Jerusalem mga mago gikan sa sidlakan nga nagaingon, hain ang natawo nga hari sa mga Hudyo. Kay hingkit-an namo ang iyang bituon sa sidlakan, ug mianhi kami sa pagsimba kaniya. Ug sa pagkadungog niini sa hari nga si Herodes, nagubot siya og ang tibuok nga Jerusalem uban kaniya, ug sa gipatigom niya ang tanang mga punuan sa mga saserdote ug mga eskriba sa lungsod. Siya nangutana kanila kung hain matawo si Kristo, ug sila nag-ingon kaniya, sa Bethlehem sa Judea, kay mao kini ang nahasulat pinaagi sa manalagna. Ug ikaw Bethlehem, yuta ni Juda, dili ikaw sa pagkamatuod ang labing jutay sa mga